Higala, kumusta? Maayong buntag karatong tanan. Welcome sa atong pagpanaguban diri sa atong programa sa YouTube o diri sa Facebook. Salamat sa imong pag open sa imong social media karon. O ang atong hisgutanan karong kabuntagon ato ning kitay tulan og how to live in a world falling apart. Usaon nato pagpuyo sa kalibutan nga gakahugno na, kakaguba na. So ang atong bersikulo atong makita kini sa Luke 17:26 to 30, naghisgot man ni sa kapanahunan nga kalisdanan o sa kapanahunan nga challenging kayo sa kapanahunan sa Bible, sa panahon ni Noah o panahon ni Lot. O kini ato ning basahon sa Biblia, Luke 17:26 to 30, matod pa diri, just as it was in the days of Noah, so also it will be in the days of the Son of Man. People were eating, drinking, marrying, and being given in a marriage up to the day Noah entered the ark. Then the flood came and destroyed them all. It was the same in the days of Lot. People were eating, drinking, buying, and selling, planting, and building. So makita nato diri nga dunay pattern nga mahitabo diri nga ang panahon sa pagbalik sa tong Ginoo na nanggiingon niya diha sa Biblia sa Titus 2 chapter 2 11 to 14, ingon diha nga mao nang atong buhing paglaom or gitawag nato og bulahan nga mga paglaom, blessed hope, ang pagbalik sa atong Ginoo. So mao ni mga adlaw nga mga ilhanan nga moabot ang blessed hope mahitungod sa atong kaluwasan, sama sa adlaw ni Noah. O gisulti diri nga ang mga tawo mangaon, mag-inom, magminyo, eating, drinking, marrying, and then gingon diri nga selling, planting, and building, buying and selling, drinking. So typical kaya ni sa atong panahon usab karon may igsoon, di na to malalis mao na karon ang pinaka-peak sa nana nga mga activity. Pag-inom, pag-minyo, luling-hayaw, hantod nga niabot ang calamity nga dili nila mapugnan. Adunay unom ka mga nahitabo mga igsoon nga matagaan na to og kapanghinamin sa panahon ni Lot o panahon ni Noah. Una, ang tibuok kalibutan ni adtong panahon ni Noah, panahon ni Lot, na infiltrated sa gingharian sa yawa o kining the kingdom of Satan. Grabe ang infiltration sa kingdom of Satan. Ikaduha, ato nga time sa panahon ni Noah, matod pa sa Bible sa Genesis, every thought of the people filled with evil. Ang nahuna sa tao puros ra dautan. And then katulo, the earth was filled with violence. Ang kalibutan na puno sa violente nga mga krimen. And then kaupat, ang kalibutan niadto nga time adunay rampant nga sexual perversion. Sexual perversion niya. Ikalima, adunay gitawag blatant aggressive homosexual activity. So atong panahon ni Lot, grabe gyud ang mga homosexual, gitawag nato aggressive homosexual activity. Ikaunom, sa panahon ni Lot adunay grabe nga og panahon ni Noah, grabe nga pag-increase sa materialism. So they were planting, building, marrying, eating, drinking. People were so concerned sa mga material things atong panahon na. So ang atong topic makes on how to live in a world falling apart. So ato pagpuyo sa kalibutan nga kakahugno na. So ang ato sa panahon karon, makuan nato, estimate nato nga mao po ni ang naong karon sa atong kalibutan nga kahugno na. Walay sistema sa political theory or political principles nga makasulbad ning pandemic nato karon. Hantod karon wala pa kasiguruhan tanan. O maingon nato nga wa pa politiko nga makasulbad niini. Sayod ta nga dili politika, dili partido, dili komunismo, dili pasismo nga mao'y makatubag ini. Wala gyud nila ang tubag ini, dili liberal, dili unsa nga ngalan sa political party ang makasulbad nining atong problema karon. Ang atong problema karon, Ginoo ray makasulbad niini. O ang
gipaabot nato ang pagbalik sa Ginoo mo'y makahatag og kasulbaran niining tanan. Pero diri sa Bible may igsoon atong mabasa nga before ning tanan mahitabo aduna unyay giingon diri sa Mateo nga labor pain, aduna pay kanibang pagkasakit kasama sa pagpanganak. Labor pain ang word ni gamit sa Mateo 24. So ang new normal i-introduce kini siya sa labor pain. So karon nga kapanahon na maigsoon na feel na to ang labor pain. Walay bisag usa makaingon nga karon walay labor pain na kalibutan. Tanan karon gaping-it. So ang kalibutan karon na ang labor pain. Unya pahuman sa labor pain, nation will rise against nation. Kining word nga nation there is from the word ethnos or ethnic or adunay gitawag og cultural war. So sa lidungan sa labor pain adunay mga ethnic wars, adunay mga gitawag og panagbangi sa lain-lain nga mga ethnic people. Now dili na to malimod nga ang mga itom nga mga tao is a group of ethnic people. Ug ang maputi nga tao sa group also of ethnic people. Now it happened sa atong kapanahonan karon dunay dagko ang mga violence na itabo sa puti ug itom. Sa Europe adunay panagbangi sa mga Caucasian o mga pagdogdaog o pag-discriminate sa mga colored nga mga tao, sa mga Asian unsa pa. So magsugod maigsoon kining tanan nga mahitabo nga sama niini sa dihang matud pa sa 2 Timothy 3:1-5 ingon dia moabot ang perilous times o moabot ang makalilisan nga panahon. Dili tungod kay dunay mga bag-ong invention o dunay mga political upheaval kundi terrible times will come because people will be lovers of themselves. They are lovers of money and lovers of pleasure. Muna giingon diri sa nya. Dunay gitawag og moral turpitude nga mahitabo. Mo degrade ang morality sa tao. Mo ni siya ang mahitabo nga ang kalibutan mahugno or mo fall apart. So makita nato maigsoon nga ang kalibutan nga atong gipuy-an maigsoon gakahugno na tungod kay mao magini ang gidesign sa Bible nga inaani gyud ang dangatan. So kita nga mga Christian maigsoon dinhi nato ni daugon sa atong pagtuo. Dili sa wealth o sa education, o dili pinaagi sa eternal faith nato o sa faith nato sa eternity. Diyan nato mo overcome ning mga labor pains o kining kalibutan nga kahugno na sa atong kapanahonan karon. Now magsugod ni maigsuon ang atong pagsalig niini sa diyang atong litukon ang the Lord's Prayer. Ang Lord's Prayer nga nato nga pinaka priority diya maigsuon mao ang the kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. So ang atong unang nga litok ana is the kingdom come. So priority gyud sa Ginoo sa atong kapanahonan karon nga moabot diri sa yuta ang iyang gingharian. Mo nang blessed hope nato maigsoon. So usaon nato pag kinabuhi nining kalibutan nga nagabungkag na is to align ourselves sa priority sa Ginoo. Kaya priority sa Ginoo mo man ang gingharian niya. So himuon po nato na nga priority ang pagduol diha sa buluhaton sa atong Ginoo diha sa iyang gingharian. So sama sa panahon ni Lot o sa panahon ni Noah, kalit lang ang mga katawhan na hulog sa kining gitawag katalagman. Gabi katalagman katong sa Sodom, nagihukman sa Dios ang amaong ka syudad, pinagis paglamoy sa kalayo ug sa katong panahon ni Noah nga gilunupan ang tibuok kalibutan. Now, ang atong kalibutan karon gilunupan na pud sa gitawag pandemic. Mo'y naghatag og lain nga problema nato sa ekonomiya, sa trabaho, sa mga relasyon, sa psychological, sa social nga aspeto. So kini nga labor pains maigsoon mga ilhanan lang ni sa unsa kato mga butang nga dili unsa kato mga butang nga matayog pagkatayugon gyud kay ang usa ka butang nga dili matayog igsoon mao ra gyud ang gingharian sa Dios. So kung kita mo align ta sa gingharian sa Dios, gi-surrender ta sa hari nga mao si Jesus Christ. Naatay wala tay kahadlukan maigsoon ning kalibutan nga hugno na. Kay kita maigsoon
usata sa gisaaran niya nga iyang pagaluwason nga nagiingon diha sa Titus 2:11 to 14 nga mao na ang blessed hope na to. So natay gingharian nga gipaabot maigsoon nga gingharian nga wala gihimo sa tawhanon nga gingharian kundi gingharian nga eternal nga gingharian sa Ginoo. Mao ni siya ang kalibutan nga atong puy-an maigsoon aron nga magpabilin nga di ta matay-og nining ayo pagtay-og nga panahon karon. Igsoon ang kalibutan nga atong gipuy-an tataw kayo nga naa sa kakuyaw. Aron nga dili ta ma-apil ini kakakuyaw sama sa kapanahonan ni Noah, ang mga tao dili mutuo sa mensahe. Sama sa panahon ni Lot, ang mga tao gahi o naghimo sa ilang kagustuhan. Mao gyapon karong panahon na inana gyapon ang pattern sa kalibutan kay giingon man sa Bible nga sama sa ilang panahon mao pud sa panahon karon. So dinhi maigsoon atong i-surrender atong kagalingon sa Ginoo ug atong talikdan kining kalibutan nga kahugno na ug atong i-welcome ang gingharian sa Dios. So maigsoon sa dili pa nako tapuson ni magampo ta ug atong i-surrender atong kagalingon diha sa gingharian ni Jesus Christ. Amahan nga langit non Lord, kami nagampo sa tanan nga minaw niini nga mensahe nga ikaw Ginoo magahikap sa kasing-kasing, ikaw Ginoo magahatag og assurance Ginoo sa blessed assurance nga magisaad nga mao ang imong kaluwasan alang sa tanang katawhan Lord. Tanan nga naminaw karon panalangini Ginoo nga kini nga pulong mutuhop sa ilang kasing-kasing ug Ginoo mahimo kini nga binhi ug mamunga kini sumala sa imong kagustuhan ug matuman Ginoo ang imong gingharian ma-implement diri sa yuta sama sa imong pag-implement diha sa langit. Talaygon ka Lord sa walang katapusan. Amen. Hinaot ko nga nakahatag ni og dugang kadasig sa imong pagpangalagan sa Ginoo. Salamat sa imong pagpaminaw. Maayong buntag.